Sa iyang panahon, simba ko kung napay sunog, asa din niya pagyon ang iyang mga staff nga wala mo day klaro fire exit niyang Kapitolyo. Ato pa, kung naisunog diay, nang adturan niya sa ato pa agyaw ng iyang mga staff, adturan niya pagyon sa pintana sa ilang mga opisina. So karon mo'y agi tutukan karon sa Bureau of Fire Protection mga par kay. So mayong gabi kanatong tanan o welcome back sa atong channel. Og daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Og sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog lang kung subscribe nga para ma-update sad mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction. So karon mga par dito sa Kapitolyo kay human nakadawat og reklamo ang Bureau of Fire Protection kay inspeksyon nila ganiha ang Kapitolyo mga par kay human nakadawat sila og reklamo ni Pambare 4 nga wala day klarong fire exit ang Kapitolyo. Unya pila naman ni katuig ang Kapitolyo wala din ni klarong fire exit diay. Sa panahon ni Gwen Garcia, siya pang diha sa Kapitolyo, pila siya katuig diha, wala din ni klarong diay, wala din ni klarong fire exit. Sa iyang panahon, simba ko kung napay sunog, asa din niya pagyon ang iyang mga staff nga wala mo day klarong fire exit niyang Kapitolyo. Ato pa, kung naisunog diay, nang adturan niya sa ato pa agyaw ng iyang mga staff, adturan niya pagyon sa pintana sa ilang mga opisina. So karon mo'y agi tutukan karon sa Bureau of Fire Protection mga par kay nakadawat mo sila reklamo ni Pambare 4 nga wala day kini klarong fire exit. Pila naman na katuig diha ang Kapitolyo mga par wa din ay inspeksyon sa Bureau of Fire Protection diay. Sa ato pa wala dito'y klaro si Gwen diya sa Kapitolyo kay yun nang wala magani siya kabantay diya sa Kapitolyo mismo naasa diya niya kung sa kabantay anang wala man din klarong fire exit. Kung wala mahimong gobernador si Pambare 4, wala din na mabulabog diha ang kalaki diha sa Kapitolyo diay. Gaayo ra ding baroga ng building diya sa Kapitolyo mga par, pero kung imo ding sudlon diay wala din klarong fire exit. Simbak ko orig nay masunog-sunog, kaluoy in town sa ilang mga staff diya kung nay sunog na o man din klarong fire exit. Siya ro pod si Gueno sa iyang panahon diha sa Kapitolyo, kadugay niya diya sa Kapitolyo pero wala siya kabantay niya na. Nakabantay siguro si Gwen niya na mga pare pero wala lang kay giunam gusto ni Gwen ang suroy sugbo. Dili man gud priority ni Gwen ang inana nga mga trabaho. Ang priority gud siguro ni Gwen sa una mga par lingaw-lingaw, suroy sa sugbo, pasigarbo sa sugbo. Mao na diha nga karon wa si mahimong gobernador, dili na mabulabog diha ang Kapitolyo nga wa man din ay klarong fire exit diay. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Unya palihog kung subscribe mga par para ma-update mo sa itong mga i-upload ng mga video reaction.